Uy! Unay mo man ikaw itong ito'y! Sumbong ng papa! Pa! Pa! Ha? Saman? Ang atong ito'y! Ikawat! Sige, nagkawat. Sige, kapanin ko. Hoy! Tingnan mo nga rin mong ito. Kakagada. Ako rin. Kita ko ni Moy! Ikaw itong ito'y! Pag-abot as barang kaya. Pa, asa ta paingon? Lasta to sa balay sa barangay kapitan kay wala kay anong oras ha. Ayo, Oh, unsay ato? nasikap dangas. Oh, na, dayon lang. Oh, dayon mo. Tapdangas, ay nangita nimo. Oh, padayon na. Oh, dayon mo. Action. Unsa man ato ninyo? Yan lagi ni Kap. Kay nami reklamo. Sa inyo reklamo? Reklamo ni Kap kay kawat ang among itoy. Ah, itoy. Ipatawag sa sino? Flor! Kap? Ngano kap? Unsay tuyo nimo kap? Nakoy isugo nimo. Kailangan ni tawanan ngan og baloloy. Oh, kap, nakaila ko na kap. Okay na may reklamo nila diri. Ato dito. Okay kap, ako nga doon kap. Kaya to. Ipatawag kang tapdangas. Sige ato to. Kap, nas baluloy. Oh, padayon na. Kap, unsa man? Ipatawag ti ka. Kay na reklamo, batok nimo. Kay karon. Nanama na si Baloloy. Unsa man yung reklamo? Ako ni siyang reklamo Kap. Kay iyang gikawat ang among itoy. Unsa gikawat? Bitaw! Kita ko ni Moy! Mong gikawat! Ikaw mataga, taka na nagsulis tinuudak. Unsa man? Inyo ni dakon, dili niyo sayon. Oh Kap, okay na ko Kap, way problema. Basta iya lang nabayran akong itoy. Pabayran na na ko yung 10,000. Ha? Unsa dismay? Kadamay ang inyo ito. Daot lagi kayo. Kagamay. Anton lagi ka.